Hello guys, may buntag inyong tanan guys. Para puguron diri sa kon guys, pilahan ng bunso guys. Ay ato pili bunso guys. School po si bunso guys, kay Lunis maron guys. Anak bunso guys, oh. Tapos may diri sa gawas guys, kay wala pa nang manugan guys. Pining flag guys, nag-flag pa sila guys. Yung namin diri sa gawas guys. Bunso guys, oh loy kayo guys, oh. Bunso guys. Flag pa sila guys, oh. Nagline pa. Nagline pa. Pag isuda po ako, line pa. Line pa ganing. Guys, kusilingan guys. Kusilingan boy, kusilingan. Hindi sa Malasila guys. Silingan nga amigo. Oh, silingan nga amigo guys. Okay kayo guys ba? Hindi kita kato danig mga balik dante. Dante. Ay kay doon ganing eskwelahan karon sa una to sa una sila yuwa. Ah, bingoy wa Tagbaw mi baklay sa una eskwelahan sa una grade 1, layo ang baklayon ni sa una. 2 kilometro baklayon. Elementary sa una. Ayun kay elementary sa una. Nasita ba? ayain ang estudyante ron. Dahil nga kay doon kayo ang eskwelahan. Ayain ang estudyante. Baklay na lang gamay nana. Kaya dugay pa yung mga mata. Gani. Kita pa yung mapaligo. Yung kay gyud. Natraw man na sila oh. Na sila. Ya. Oh. Gaw. Tundo na po hatol na po tagaw. Oh, daw, dito tagaw. Mao naman din akong trabaho gaw, sino tag hatol na ni gaw. Hatol sundo. Okay, okay, karon. Ha? Nya pa. Nulo din sila gaw. Isa ko gaw. Gaw. Kay nulo na din sila gaw. Lakaw na punso. Kaya nanulod na sila. Kana manaog ano? Manaog kuan. Manaog flag oh na. Muna sila flag dito. Manaog flag na pero muna sila flag. Bye-bye guys. Bye-bye guys. So guys, thank you for watching guys. Sige, ito na si Gunso guys. Tulog na guys.